The Word of God is alive and powerful, sharper than any two-edged sword, piercing even to the dividing asunder of the soul and the spirit, and of the joints and the marrow, and is a critic of thoughts and intents of the heart. All Scripture is God-breathed and is profitable for doctrine, for reproof, for correction, for instruction in righteousness, that the man of God may be mature, thoroughly equipped unto all good works. Study to show thyself approved unto God, a workman that needeth not to be ashamed, rightly dividing the word of truth. But they that wait upon the Lord shall renew their strength. They shall mount up with wings as eagles. They shall run and not be weary, and they shall walk and not faint. He giveth power to the faint, and to them that have no might he increaseth strength. The grass withereth, the flower fadeth, but the word of our God shall stand forever. Let not sin therefore reign in your mortal body, that ye should obey it in the lusts thereof. Neither yield ye your members as instruments of unrighteousness unto sin, but yield yourselves unto God as those that are alive from the dead, and your members as instruments of righteousness unto God. For sin shall not have dominion over you, for ye are not under the law, but under grace. Submit yourselves, therefore, to God. Resist the devil, and he will flee from you. Let us therefore come boldly to the throne of grace, that we may obtain mercy and find grace to help in time of need. Do not boast about tomorrow, for you do not know what a day may bring forth. Fear not, for I am with you. Be not dismayed, for I am your God. I will strengthen you, yes, I will help you. I will uphold you with my righteous right hand. For God has not given us a spirit of fear, but of power and love and of a sound mind. Sa dili pa kita magpadayon sa atong pagtuon sa pulong sa Dios, nining atong Bible study through the YouTube, ikinahanglan ang atong pagpangandam sa itong kaugalingon. Ikaw nga magtutuo, gimanduan kita nga mga magtutuo sa paghingalan, name all our sins, acknowledge them, admit those sins we have committed, ug ato kanang isugid ngadto sa tubangan sa Dios, diretso ngadto sa Dios nga Amahan. Kay mando niya diya sa 1 John 1:9, if we confess our sins, He, God, is faithful and just to forgive us our sins and to cleanse us from all unrighteousness. So, umani mo buhata ka na, mapunano sa ikaw sa Espiritu Santo. O alang kanimo higala nga wala pa'y kaluwasan, ang pagkumpisal dili mo isyo ay mong pagabuhaton, kundili ang paggamit nimo sa imong kaugalingong kahubuton, free will, sa paghimog desisyon, sa pagtuo, pagdawat kang Ginoong Jesucristo, ingon nga imong maluluwas. Acts 16:31 nagaingon, believe on the Lord Jesus Christ, and thou shalt be saved. Busa sa hilom, magampo kita. Let us pray. Bala na mo nga Diyos, nagapasalamat kami kanimo unes tanan sa imong pagdala kanamo pag-usab ni ining dapita sa imong pagpadayon sa imong pagtuon sa imong pulong. Ni ining Bible study through the YouTube, ubos sa Balbido Evangelistic Ministry kang among kiningi angkon nga grasya nga imong giandam alang kanamo. Salamat to Diyos sa imong pagdala kanamo dinhi. Kami nagampo nga imo kaming dasigon o hagiton ining imong mga pulong nga imong ipadayag o ipatinaw kanamo ining adlaw. Tangtang ang mga babagngan sa imong una-una, Dios, aron kami dupot sa pagmunting lamang sa imong ikatudlo kanamo ning adlaw.
Kining tanan among ipasalamatan sa ngalan ni Kristo Jesus. Amen. Maayong adlaw sa tanan, yan nasab kita. Salamat sa Dios nga gilugwayan gihapon nga atong kinabuhi. Di mailhan nga wa pa mahuman ang iyang plano sa atong kinabuhi. Busa gipabuhi pa kita, nagaginawa pa kita, skill pa kita, o lanti pa nga itong pangunahuna. I hope you are in good health. Ikaw ang nagpaminaw ng atong Bible study. So, karon padayon kita nining atong spiritual momentum, niya magkita magadupot sa atong dugukan sa pagtulunan nga giuluhan og the Doctrine of Sin. Doktrina o pagtulunan sa sala. Okay? Now, ato na nang gituki bahin nga ining butanga nga the unbeliever, ang dili magtutuo, will be indicted nga sa diha nga siya mo taliwan na. Okay? Na humana ang iyang plano. Humana ang plano sa Diyos ang kinabuhi. So, ang unbeliever, I'm referring to the unbeliever, dili magtutuo. Siya, pag akusahan for dying without ever believing in Christ, o man siya mutuo kang Ginoong Kristo, o man siya mudawat, then he will be indicted for dying without believing. Condemnation of the unbeliever, ano sa man ni mahitabo during the last judgment nga gitawag kini og Great White Throne Judgment, og ang maong paghukom basihan niini mao ang iyang pagkakuwang inadequacy sa iyang human works, sa iyang mga tawhanong mga binuhatan, tungod kay nagasalig man lang siya sa iyang mga binuhatan, wa siya musalig sa binuhatan ni Ginoong Jesucristo dito sa cross. So sabta ka na, ang iyang gituhuan, ang iyang gisaligan, mao ang iyang binuhatan, tawhanon ng mga binuhatan nga sa tubangan sa Dios gitandi ka na og unsa trapo, okay, alang sa Dios, baho ang mga tawhanong mga maayong binuhatan. So the unbeliever is condemned at that great white throne judgment. O gani ang mga personal nga mga sala di na nahisgutan dito sa maong paghukom. So the unbeliever is indicted in time. Dinhi pa sa atong panahon karon. Samtang nagapaminaw kanini, the unbeliever is already indicted. Giakusahan na siya. Gipasakaan na siya og sumbong. Now, mao na nga at the point of his death, sa panahon nga siya mamatay, physical, tungod sa iyang pagkapakyas o salikway kang Ginoong Jesucristo, wa siya mutuo, apan he is judged at the great white throne judgment for his human good. O kaning human good lagi, sa ito nang gihisgutan, gihulagway kini nga mga patay, mga binuhatan, dead works, kini mga human good. Now, mao ka na, well, tingali mangutan na ka, wala day hinungdan kini mga human good. Sa tubangan sa Diyos, wa hinungdan. Kasabot ka? Huwag yung hinungdan, alang sa Diyos, ang imong tawhanong mga binuhatan. Tingali, murag, sa atubangan sa tao, mahimuslan, of course. Kana, igong pagsunod sa unsa. Mga balaod sa gitawag na to og Diyos nun nga katukuran, divine establishment. So, mubuhat ka mga mayo. See? So, you are branded or you are kanang declared as a law-abiding citizen. Apan sa tubangan sa Diyos, huwag yapon ka matunong sa iyang hustisya. Kasabot ka? Muna diya ang diferensya. Kay, ang usa ka tawo nga nagasalig ug depende ra gyud siya, nagaagad ra siya sa iyang mga tawhanong mga binuhatan, huwag yun sa tubangan sa Diyos. Huwag yun bili ang iyang mga binuhatan. Okay?
Apan, mao lagi na. This is a very critical point ni kay murag naiuban nga murag wa sa passing. No, okay, balikon ako pagpangutana nimo. Diin man gikan ang atong mga personal nga mga sala. Nagagikan sa atong kinaiyang mga sasala. Usto? From our old sin nature. Now, mao na nga dili kita mahog sa kasalanan. We cannot fall into sin kung dili nato tugutan ang atong kinaiyang mga sasala so nga mo dumala sa atong kinabuhi to rule our life. O gato naman hingi tuki excuse me. Temptation is not sin. Basta? It is when we say yes to our old sin nature nga ang tentasyon mahimo na kanang sala. Therefore, manabalik na punta nini, it's a matter of volition. Matter of choice. Kay bantayan nato kay ang atong kinaiyang makasasala, ang iya ra bagyong punteriya, ang iyang igon mo kanang atong mga kaluyahon, ang atong weaknesses from our area of weakness nga anha niya tiradahi to tempt us to sin. See? So, ang usa ka magtotoo who willingly commits sin and perpetuate, magpadayo ng iyang pagkakarnal, ang iyang kahimtang nga pagkakarnal, will eventually be under evil. Siya, ubos na siya sa kadautan, evil. O ang evil sa ito nang nibawan mo ng polisiya o policy ni Satanas. So, o kining maong karnal o reversionistic nga kahimtang niya ng maong magtotoo kung kini magapadayon, ang iyang kadautan mo sangko na niyo na ngadto sa gitawag na itong fragmented nga watak-watak, bungkag na. Nakabungkag na ang iyang espirituanong pagkinabuhi. Okay? So, mao na nga sa diha nga kita na sa kahimtang nga pagkakarnal, anong nakarnal man, tungod kay nagpatuyang mga pagbuhat ng mga sala, committing sins. So, naay pagkawa sa pakigabitay sa Diyos, loss of the feeling of the Holy Spirit, o kana hisgutan ka na sa Biblia na quenching the Holy Spirit, nagapawong ka sa Espiritu Santo. O ang imong loss of fellowship with God, ang imong pakigambitay sa Diyos, okay? Kay katong una, loss of the feeling of the Holy Spirit, pagpuno sa Espiritu Santo, mao na quench, mao na makapawong sa Espiritu Santo. O ang loss of fellowship with God is the resulta kini sa karnal nga kahimtang sa mga magtotoo. So, mao ni ang mga punto nga atong gidani mo. Now, unsa to atong giingon may tungod sa spiritual life o Christian way of life? The Christian way of life is a mental attitude life. Gusto? Ayon na ni kalimti. So I hope wa nagyon na mawagtang sa imong panumduman, no? Nga ang Christian way of life is a mental attitude life. Mao na nga naghisgot bitaw ta sa miaging mga panahon taud-taud na karon bahin sa mental attitude dynamics. Now, kay ang atong pangunahuna lagi labing mahinungdanon. Kay unsay gisulti des Proverbio 23:7, Proverbs 23:7, you are what you think, or you think, or what you think is what you are. Unsay mo ginuna mo kana ikaw. O sayod na tanga ang mental attitude, function kini, lihok kini, o papel kini of human thought. It's the function of human thought. O ang Diyos nahibaw sa tanan kinagamyang tipik kinagamyan diha sa atong pangunahuna nahibawan sa Diyos.
God knows everything what's in our mind. So, kay kapuhan. Di ta kay kapo yun. Ang Diyos na hibaw sa tanang pangunahuna, sa tanang tao nga buhi. Yan yung kalibutan na. Ayaw na nakalimti. O ang Diyos, kinsa may nag-imbento tuon sa pangunahuna? Ang Diyos. Gusto? God invented thought. So, it is an open book to Him. Gusto? Bukas nga basahon alang kaniya. Dayag kayo. Apan, siya nagatugot ka na to. He allows us freedom of thought. Yatagan taniyag kagawasan sa paghuna-huna. Naibaw ang Diyos sa umaabot, naibaw siya sa nangagi, naibaw po siya sa pagkakaroon. He even knows those we have not thought yet. Naibaw niya. Kadtong mga naunang wapan na to huna-huna. Di ako man nakagrabe. O nahibawan niya ang atong mga huna-huna. We are going to think in the future. Pilang tuig gikan karon sa imong naon next year, after next year, nahibawan. So, ang grabe pag yun, kay kini atong pangunahuna, paminaw, kini atong pangunahuna lagi, is the battlefield in our soul. Pasabot sa Binisaya, mao kini ang natad panggubatan diya sa atong kalag. Kaya nga noon sa maning gubat, natad panggubatan magha. Gubat lagi tali sa unsa, puwersa sa Dios, batok sa puwersa ni Satanas. Kaya nagsugod magud ni adtong pag-unsa, pagturok sa paghambugiro, pagkamapaytas o ni Lucifer. Diba naman ta sa istorya niya na. Diba? Nga si Lucifer, mautoy ambungan, brilliant, saka mabulukon, magkila-kila to siya kay light good siya. Made of light. So, wa pa siya malaglag. O pa siya mahambugiro. Mautoy unang binuhat sa Diyos, unang buhat ang tao. Nakadto lagi siya, ning turok ang iyang pagka-garbuso, pagka-mapahitason sa iyan ang gisusi tingali, iyan ang nasukod niya unsag yun ang pagka-Diyos, ang gahom sa Diyos. Tingalig naglingkod-lingkod tingali siya sa trono sa Diyos. Dihay panahon niya, uy, lami din yung Maginoo ta, Madiyos ta. Na dito yun, diha. Kaya gitugka naman siya sa pagkamapahitason, gusto man siya mapariha sa Diyos, o mahimo gali mulabaw ba siya sa Diyos, dito. Ingon ang Diyos pahawa. You don't belong here. Kay ikaw, kaniadto maayo ang atong relasyon. We had spiritual rapport. Ang atong nakigambitay ka kanako, karon putol. Pahawa. Anto na ka sa impyerno. Mao na imong puyanan hangtod. Anto na ka sa linaw sa kalayo. O ito nga nanighawak ni dayon si Lucifer. Nga di na siya Lucifer. Itong pagalaglag niya, nahimo na siyang Satanas. Nanighawak siya with hands akimbo. Mao ba na? Mo na nga nagnigawak siya. Uy, mao ba na Diyos nga gugma? Imo ming binuhat kami imong mga sakop na kung mga manlulundaw niya, imo lang ming balibag, ilabay dito sa linaw sa kalayo. Mao ba na Diyos sa gugma? Mao tong mingon ng Diyos, okay. Atong ipuspon. Di sa kanako salibay dito, kay buhaton akong tao. Akong ipakita nimo nga ako gugma nga Dios apan bantay. Hustisya po ko. Na mao na tong ibuhat ang tao. Taas naman ang istorya, atol na nang
lakbitan mahitungod ni Lucifer, didto na magsugod ang gubat. Ano itong isgutan? Ning side man lang gud tani atong unsa maning natad pagubatan maghaling atong pangunahuna. Yes. It is the battlefield in our soul. O kita ang pilion. Pwersa ba sa Diyos o pwersa ba ng Satanas? See? Nalagi tayo kagawasan. Nakaroon sa matag desisyon sa tao. Dahil tao nga mo decide, nga mo supak sa Diyos, ang Diyos justisya. So, ang iyong justisya mo hapak, ang iyong gugma mo atras. Kasabot ka? Mo na. Ito nakita dayon ni Satanas din na Lucifer. Ang buot pasabot ba sa Lucifer, light carrier, light bearer. Nakaroon di na siya light. Kangiob, kangit-ngit na gipawong dahil sa Diyos sa pagka mapahitas o na niya. So mo ka na, nagkaroon na gubat tali sa puwersa ni Satanas, batok sa puwersa sa Diyos. Ni atas taliwa, papilion tag kinsay itong buot nga sundon ang pulisa ba o palisi o kanang puwersa ba ni Satanas o puwersa ba sa Diyos? Natay kagawasan sa pagpili. You see? Apan with that kagawasan, ubana ng maong kagawasan is unsa? A responsibility. Imbut pasabot, sa mataghimo ni mong desisyon, ikaw ragayod ang manubag. Yan ang maong desisyon. You are the only one answerable, responsible, and accountable. Sabta ginapagayo. So, mao na nga, natad pangubatan kining atong pangunahuna. Apan, di man maupod ni ang unsa, puntaria, rumbo, mo ba na binisaya? Mao ni object sa pulong sa Dios kining atong pangunahuna. You see? Sudlan ni atong pangunahuna sa pangunahuna sa Dios. Dili ang pangunahuna sa tao, of course, kay niya pa man ta sa lawas, tao man ta, pagamiton ta, apan, di man inigamit na nato niyan itong pangunahuna, kinahanglan nuntan ka na, inubanan ka na sa pulong sa Dios. Mao nang importante yun ang pagtuo sa pulong sa Dios. Kasabot ka, nakita ni mo unsa ka bililhon gyud sa pulong sa Dios. Kaya mao man ang hunahuna sa Dios. Mao man imong atong gamiton sa atong pagkinabuhing Kristohanon. So God knows the thoughts we're going to think in the future. So our thinking is the battlefield in our soul. The life of every believer is in his mental attitude. Na sa atong pangunahuna. Our life as believers is determined by two principles: what we think and what we decide. Unsay atong ginauna ug unsay atong paghimuong desisyon. Atong timan-an kanunay kining law of volitional responsibility. See? This is critical, kining law of volitional responsibility. Kaya ang Diyos holds us responsible for what we think. Kita lagi ang manubagra. Kay ang tinod, you may be judged by your overt behavior, kanang makita gyud sa gawas, kanang dayag yun. Apan ang Diyos magahukom kanato pinagi sa atong basihan ng atong ihuna-una. God judges us by what we think. Now, we cannot know, di ta kaybaho or see what other people think. We cannot read other people's mind. Dili. But what we only see in other people, dili kumplito. Dili hingpit. So, we cannot judge them just by what they do. Gusto? Now, ang Diyos, unsa may tanawon sa Diyos? Ang sa gawas ba o sa suod? Ang suod ra bagay tanawon sa Diyos. God looks at what is inside, not at our outward.
Dili. Only God can see everything. Ang tao dili. Ang Diyos ra ang makakita sa tanan. Dayag sa Diyos. Our life is an open book. Ang tao dili may baw. Dili makakita. So, ang atong pangunahuna, bililhon kaya that's very important and most important. Kaya ang atong pangunahuna motivates our action, right? Dawat ka na. Ang atong pangunahuna mao'y magadasig sa atong pagbuhat, paglihok. What you think is what is the most important thing. Mao na labing mainungdanon. Thinking and emotion cannot go together. Di na sila magkaduol. Okay? Di gyud. Parihara na silang tubig ug lana. Thinking and emotion. Pangunahuna o ang atong pagbati. Dili cannot go together. Kasabot ka? Ang function God, ang papel ko sa atong pagbati is only to appreciate our thinking. Sabtana. In fact, emotion has nothing to do with our spiritual life. Kasabot ka? Mao naman ni kanunay na itong pahinumdum ni mo nga. Wag yo'y kalabutan o way labot kini atong mga pagbati sa atong espirituhanong pagkinabuhi. Wala. It's our thinking. What counts is the power of the divine viewpoint. Ano sa maning divine viewpoint? Pangunahon na sa Dios nga patuyo ko na kana sa unsa sa atong panimuot. It should circulate in our stream of consciousness. Kay sagad sa mga magtotoo, they want overt impact, not through divine viewpoint but only through human viewpoint. Di man nina maghisgot ka nitag human viewpoint, tawhanong pangunahuna na. Divine viewpoint mo na Diyos nun nga pangunahuna. Nakita ni mo ang Isaias 55:8-9. Ang gisulti sa Diyos. Ang gisulti diha sa pulong sa Diyos. My thoughts are not your thoughts. Na. My ways are not your ways. Saith the Lord. Mga isulti sa Diyos. For as the heavens are higher than the earth, so are my ways higher than your ways, and my thoughts than your thoughts. Na. Yeah. Makaapas ba dito sa Panginoon sa Diyos? In fact, 1 Corinthians 2:16, the Word of God is the mind of Christ. Basta. Ang matag Kristohanon, matag magtotoo, gimanduan sa Diyos to have the mind of Christ. Nga iyang mapanag-iya o maangkon niya ang pangunahuna ni Ginoong Hesukristo. Now, ang usa ka magtotoo, cannot fit, dili mo sibo sa kinabuhi nga espirituhanon kung why divine viewpoint. See? Cannot fit, dili mo sibo yun. Having divine viewpoint, the mind of Christ, maoray bugtong paagi nga ikaw makatuman sa protokol nga plano sa Dios. Without divine viewpoint, unsao man nimo pagtuman. Huwag yun. Makita nimo unsa ka critical niya na. How do we claim the power of God in our life? Unsao man nimo pag angkon. Ang tubag? When we have the mind of Christ. Na. Sa diha nga manag-iya na tasunahuna ni Kristo, pinaagi sa unsa gitawag og enabling power of God the Holy Spirit sud kini sa operational divine sphere, fulfilling na mao na pagtuman sa protocol nga plano sa Dios. Tanawa, this is very critical. Unsaon man nimo pag tuman sa protocol nga plano sa Dios in the first place, wa man kay pangunahunang Dios nun. Kay mao man ay requirement, mao man kinigikinahanglan aron kita mo function
sa the spiritual life, the Christian way of life, which is a sophisticated, unique spiritual life, dynamic, di ba? Ito naman ang gitunan, dynamic spiritual life. Unsa man ato pagtuman? How can we function or fulfill when we don't have the mind of Christ? O sa diha nga manag-iya ka na sa pangunahon ni Kristo, kinahanglan usab ang enabling power of God the Holy Spirit. Og ang enabling power of the Holy Spirit is only through sud diya sa operational divine sphere. Apart from it, wala. So, ang gahom sa Dios is in our mind, in our mental attitude. Ang gahom sa Dios. Gahom sa Dios tungod sa iyang pulong nga nagaunsa. Tuyok-tuyok na di sa atong panimuot. You see? Now, many believers don't know how to have the power of God. Daghan. The only way to have that power is, by having divine viewpoint thinking. 1 Corinthians 2:16. Abrihi ka ng imong Biblia diha. O butangin na diha og kanang sign, butangin na og tingali ni papel nga aron di na makalimtan nimo. 1 Corinthians 2:16. So, mao kana ang description sa pangunahuna ni Kristo. Now, wa may lain, no one can give you divine viewpoint thinking. Ikaw ra mismo. It's you to use your volition to possess it through Bible doctrine. Ikaw ra yun. Mao na balik na to nining atong Bible study. Unsa ka mayong danon, kabililhon, how indispensable, how important the Word of God is in our life. Akong balikon, without the Word of God in our life, we cannot function the spiritual life. Wala. Our thinking should focus on the infallible Word of God, applying it to our daily life. O aron kita ma-Bible doctrine thinker. Gawas pa niya na, we become good decision makers. Na mo na nga ang Biblia naga tudlo kanato sa unsa. Di ba? Ito naman ang gisgutan pod. This is a kind of review na pod. Ang atong kalag na ay 5 ka kinaiya. Okay? Na ay 5. Self-consciousness, mentality, volition, conscience, ug emotion. Ang self-consciousness, ang atong pagkamatngon ba? Consciousness, pagkamatngon sa itong kaugalingon. Kanya mentality, ang atong pangunahuna, pangisip. Ikatulo, ang atong kaugalingong kabubuton, volition or free will. Ikaupat, ang atong tanlag, conscience, our norms and standards. Okay? Ug ang ikalima mo na'y kinatapusan, tail ender ni listahan, emosyon tungod kayon sa di man makaunahana, wa may hunahuna ang atong pagbati. See? It has no thinking. Mao nang gilista na sa katapusan na, giunag yung self-consciousness, sundan gyud sa atong pangisip, mentality. O ang atong kalag, paminaw, ang atong kalag na ay duha ka bahin, na ay left lobe, sabi ni Saya, nga bahin, ingon ni sa original nga Greek word, nous, N-O-U-S. Ang nous, mind, okay? Mind, atong pangunahuna, left lobe. O naapoy right lobe. Tuo, okay. Tuo nga bahin. Okay? Sa atong kalag. Nga
ang original nga pulong cardia, na diha nila kuha ka ng cardiac arrest, ka ng cardiology, okay? Cardia, K-A-R-D-I-A, cardia. O gi-translate na sa English og heart, kasing-kasing. Okay? Samtang niya, tutukin kini nga itong isgutan. Ang atong kalag, dunay duha ka bahin. Left lobe, wa nga bahin, o ang right lobe, tuo nga bahin. Now, kining left lobe, kining wa nga bahin, kung kanang makadungog kas pulong sa Dios, gitudlo sa pulong sa sama nini karon atong gibuhat. Nagtudlo man ko og ikaw na minaw. Left lobe ang muliho una. Kining left lobe, ang function gud niya ini mao ang pagdungog ug pagsabot. Okay? Tigdungog. Hearer sa in English. Hearer lobe. Okay. Now, ang right lobe, mao nay doer lobe, mao nay tigbuhat. So, ang malikon, wa nga bahin, tigdungog. Tuo nga bahin, right lobe, tigbuhat. Okay? So, by the way, ang gisgutan yun ini, ang original yung pulong gnosis, G-N-O-S-I-S. Ang gnosis is only academic perception. Academic. Pareha ba sa imong nahibawan sa eskwelahan, ang daghanan ninyong nagdungog niya itong Bible study karon, nakatungtong mag-eskwelahan. Okay? So, niya itong pag-eskwela na to sa elementary, high school, atong madungog ang pagtudlo sa atong mga maestra, kadto academic. Okay? Academic sa atong nakatunan sa eskwelahan ba. Mao ni academic ang pagsabot, gnosis. Wa ni validity, why kanang kaligunan, why gamit ni sa imong espirituhan ng pagkinabuhi. Wa. Kay pagsabot ra man na. Okay? Tigsabot ra. Until, paminaw, diha nga punto nga ang daog nini mao ang tuo nimo sa imong sabot. Kung nakasabot ka, nakakat-on ka, nakadungog ka, see? Nakapaminaw ka man, nakadungog ka, nakasabot ka. Mao to'y function sa left lobe. Wa nga bahin. Unless, imong tuuhan kato imong katunan na dungog, wa na'y bili sa espirituhan ng pagkinabuhi. Mao na nga ang yawi ng tanan, mao nga imong tuuhan, imong dawaton, imong mao niya itong igamit karon nga mo hangop, mahinangop ka ba? Imong hangpon o imo nang gakson, imo na nang angkunon. Kay imo na mangituhuan. Imo mangituhuan o imong kanang gidawat kadtong imong nasabtan na dungog na paminawan nga gitudlo nga pulong sa Dios. Diha pag tuog yun mo na, pagdawat yun mo na, mahimo kantong gnosis doctrine, mahimo na ng epignosis. E-P-I-G-N-O-S-I-S. Huwag mo ko nang i-pronounce epignosis pero silent G. Epignosis. Kana mauna na metabolized doctrine. Ako ning hubad o kining metabolized doctrine, gihubad ako ginaling na nga doktrina o pagtulunan. Gigaling na ba? Pareho ko nagitan din ito sa pagkaon. Kung mukaon tagluto, inig usap na to niya atong tunlon at tumuhog sa atong estomago. Osto? Diha na ba di imong gihimo? Imo ba di diha ba di imong paningkamot nga imong yung unsa galingon to nga mahimong unsa kusog sa imong lawas dili. Grasya to sa Dios kasabot ka. Ang Dios mo ay kanang buhat ni ning tanan. Iyang buhat ni iyaning protokol, iyaning paagi. Okay?
So igo ratang unsa pag kanang huwat nga kana magaling na, ini kagaling na kadtong tanan imong gipangaon, utan baron, karne baron, isda baron, utanon baron. So mao to nga galingon kadto ug mo unsa mo dapat mo dagan kadto sa tanang silda sa imong kalawasan ug mao na nay nagahimo og kalig-on, kusog, kanang energy diha sa imong lawas. Kasabot ka? Kay na metabolize man ay imong pagkaon. Mao po na sa espirituhanong pagkinabuhi. Sabta gyud na nga kung dili nimo tuuhan ang atong gitun-an nga pulong sa Dios, way mahitabo sa imong kinabuhi. Nothing will happen. Wa gyud unsa function, wa ka maga-function sa buot sa Dios nga ma-function nimo sa imong espirituhanong pagkinabuhi. Nga sa atong giningon nga unsa fantastic, dynamic, sophisticated, unique, fabulous, fantastic nga pagkinabuhing Kristohanon. Mao na. So, I hope nga nasabtan nimo ni. Okay? Mao kana ang proseso unsa ka minungdanon sa pulong sa Dios nga imong nadungog. Kini nga atong gibuhat, kini nga atong gihimo. This is just to follow God's instruction. Dili ni instruction sa tao nga itong isunod. Instruction kini sa Diyos, pareha ni nagabasa ta sa unsa instruction manual ba? Kaning owner's manual. Namupalitag mga unsa, mga butang, mga appliances baron, kinahanglan magbasahon na itong owner's manual, instruction manual. Aron mo enjoy ta sa itong gipalit. Mao po ang kinabuhi. Wa ta mag-enjoy sa itong kinabuhi karon kay wa man lagi ta magabasa tuon sa instruction manual sa Dios nga mao ang iyang mga pulong. Kasabot ka? Remember this. Hinumdumin ni. Ang Espiritu Santo makametabolize lamang, makagaling lamang sa pulong sa Dios nga imong nasabtan, nga imong gituuhan, imong gidawat. Mora na. That's the only time nga God the Holy Spirit can metabolize the Bible doctrine that you understand. Samtag na. Now, ang positive faith perception is what we need. Mo itong gikinahanglan. Positibo nga pagtuo. See? Positive faith perception is what we need. Itong gikinahanglan aron ma-metabolize ang Bible doctrine. Kaya kini ibalihin naman guganto sa kardiya. Sabot ka, nainumdong ko sa kardiya. Hay man na, wow, to ang kardiya. Tuo. The right lobe. Ang kasing-kasing kardiya. O ang left lobe, nose. Ang atong panguna-una. So, by the way, wa man nato ni malakbiti pag yun paghisgot kining. Na ay 7 ka mga unsa may binisayag compartments, mga ingnon ta lawak. I think that's the right translation. I hope. 7 compartments sa right lobe nga unsa nose o kardiya? Kardiya. 7 ka mga lawak. Ang una nini ang gitawag og norms and standards. Kung sa may laingan sa norms and standards, tanlag, okay? Konsensya. Ang imo bang pagkasayod sa husto og dautan, okay? Mailhan nimo unsa husto, unsa dautan, okay? Your ability to distinguish right from wrong. Mao kana ang conscience, okay? Norms and standards. Mao nang unang lawak. Ikaduhang lawak, ginganlan og frame of reference. Ano sa ning frame of reference? Ani bang imong pagsabot ba nga pagsabot nimo sa kabutang nga may kalabutan, okay?
nga mo nagingan og frame of reference. Ang ikatulo, ang memory center. Ang naas taliwa ning imong panghinumdum. Okay? Memory center. Ikaupat, momentum. Yan ang pagbuylo. Ikalima, ang kaalam, wisdom. O ang kaalam, mao ni ang ma-apply nimo. Kaya di man nimo ma-apply ang kahibaw. Kasabot ka. Ang kahibaw, lahi sa kaalam. Ang kahibalo is just knowledge. Ang panang kaalam is wisdom. Okay? Lahi ni sila. Ang wisdom, ang wisdom ato itandi nga mo kana ang na-metabolize ng pulong sa Dios. Nahimo ng epinosis. Apan ang kaibalo, mao to gnosis. Okay. Ang ikalima nga lawak or compartment is wisdom, application. Kay kaalaman mo na magamit nimo sa imong Kristiyanong pagkinabuhi. O ang ikaunom, mao na ni ang vocabulary storage. Ang mga hanay sa mga pulong, nga hugpong sa mga pulong, vocabulary storage, butanganan na ba? Punduhanan. O ang ikapito, mao ni ang categorical storage, ang pagbahin-bahin ba? By categories, anhapod pundo. So mao ni ang pito ka mga compartments of the right lobe sa tuo nga bahin. Now, unsa may tabo? Pangutana, unsa may tabo kung kining mga butanga mulihok na? What's going to happen if these things work? Okay? Paminaw. Ang gnosis mahimo ng epinosis. Okay? Epinosis. Magamit na. The application of doctrine, ang imong paggamit sa pulong sa Dios, magasugod sa diha nga epinosis, musod na diha sa imong frame of reference o sa memory center. Okay? Timan inang mga hugpong sa mga pulong, frame of reference o memory center. Anha musod ang epinosis doctrine. O gikan diha, it goes to your vocabulary. Okay? Gikan sa frame of reference o memory center, musod na ngadto, muadto na sa bokabularyo. Ato lang inong bokabularyo, mga hugpong sa mga pulong. O kini mahimo ng divine viewpoint. Diyos no nga mga panguna-una. Line upon line, precept upon precept. Ang divine viewpoint will now shape your conscience. Kasabot ka? Mao na mo umol sa imong tanlag. Line upon line, precept upon precept, ang mga pulong sa Dios, huna-huna sa Dios, mahimo na nang mo umol sa imong tanlag. Okay? Mo bitaw nga duha ka klase ang tanlag. Either you have a weak conscience or strong conscience. Ang weak conscience, whenever mo himog desisyon ka na siya, kanang desisyon na sayop. Sayop, di maayo, kanang dautan. Okay? Apan kung ang imong tanlag lingon, a strong conscience, then sa panahon nga ikaw mo himog desisyon, kanang desisyon na husto, tukma, maayo, o unsa, mahimo ka ng good decision maker. Kasabot ka? Ang imong mga desisyon husto, o tukma, o maayo. O ka na ipikto na sa pulong sa Dios nga naa na diha naga pundo na diha sa imong kalag. That's the effect of divine viewpoint resident in your soul. Kay, get this, sabtag yun ha, ang tinuod nga ikaw, asa man mo makita ang tinuod nga ikaw? Paminaw,
the real you is in your soul. Dili diyan sa imong lawas. Naa diyan sa imong kalag. What you really are is what you think. Mao gid na. That is a kanang kamatuoran kana. Ang usa ka magtotoo is better off than an unbeliever ngano? Because a believer has the mind of Christ. Ang dili magtotoo, wa. The unbeliever has none. Nada. The life of every believer is in his mental attitude. Siya ang pangunahuna lagi. The life of every believer is determined experientially. Number 1, what the believer thinks. Number 2, what the believer decides. Kining duha, they are very important things in our spiritual life. Kasabot ka? Mao na ang mga punto akong gidani mo kay mahinungdan. Who judges your attitude? Outside action. Who judges? Kinsa man. Kinsa magahukom sa mga binuhatan nimos gawas? Di ba tao? Yes, ang tao mo imhukom. Apan, who judges your inward self? Mental attitude. Ang Diyos. Sabtag na. Ang Diyos may muhukom your inward self, your mental attitude. What is in your mind is what determines your thinking and action, right? Now, ayan ito kalimti ha. Nose, left lobe. Cardia, right lobe. O niya, left lobe, tigsabot raman, gnosis doctrine ra. Why bili, why kaligunan, no validity sa espirituhanong kinabuhi. Ang cardia, nga nasa right lobe, epinosis doctrine. Mora na doktrina pulong sa Diyos nga magamit na nimo sa imong espirituhanong kinabuhi. Kaya ang usa ka magtotoo nga puno sa pulong sa Diyos is always busy, not lazy. Sabtag na, tinuod yun. A believer filled with Bible doctrine is always busy. Di yun siya mahaluna. Naagyo siya buluhaton. Dili lazy, dili kay tapuan. He is on the move. Kanunay gina siyang on the move. Sige siyang lihok. Although not emotional. Wag yun. Dili siya. Wag yun na magamit siya og pagbati. Instead, he is spiritually smart. Samtag na. The real you is the thought content of your soul. Ayon ang kalimting kining bersikulo. Proverbs chapter 23 verse 7. Proverbio 23:7. Kay kini nagaingon, what you think is what you are. Unsay imong ginahuna, mao kana ikaw. Mao na nga kung maghuna-una kag dautan, unsa may resulta? Dautan. Okay? Kung maghuna-una kag maayo, kanang sunod sa pulong sa Dios, ang resulta maayo. Imong kaayuhan. Mao na ang Dios muragud ang Dios magingog, di ka magmahay anak kun imo kong sundon. If you love me, mao bitahong tugon, if you love me, higugma po na akong pulong. Kaya di man mabuwag ako ug sa akong pulong. It's one and the same. Okay? You cannot separate the written word from the living word. Dinilong na kita kutob, atong ipadayon kini ugma. Og ayaw kalimot. Subaya kining atong series nga Bible study. Kay mao man kini ang gisangkap sa Dios kanato. Kung ikaw buot nga matinumanon sa mando sa Dios, patubuon ang atong kalag, aron mo lig-on kini atong tanlag, mo lig-on kini atong kabubuton, mao na nga
atong lukpon gyud, saturate our mind with the Word of God. Ano sige na tugtuon adlaw na kini. Wa na kini puwas, wa na hunong kini. This is kanang inunta hangtod na ni sa pagkuha sa Dios kanato. It's either the rapture or physical death. Kung unsa man mauna. Busa kini grasya. Pahimusla na to kini. Kay di ka magmahay matud pa sa Dios. Di ka magmahay anak. Kung imong punon ka na imong nauna sa akong nauna. My word, maora ni ang yawi ning tanan sa kinabuhi. It's the key to a beautiful, wonderful life, fantastic life. Musa atong pasalamatan ng Diyos sa iyang pagsangkap kanato nini. Magampo da. Balaan na mo nga Diyos, nagapasalamat kami kanimo sa imong pagpadayag o pagpatinaw, pagpaklaro ka na mo sa imong kamaturan. Hinaot nga kini hagit o dasig ka na mo Diyos sa pagsibog ngadto sa unahan. Sawa nagyoy lingi-lingi pa sa among kinabuhi kaniadto. Nga kami o Diyos magasunod, magasubay sa imong kabubuton. Ligo na lamang kining among pagsalig o pagtuo diya sa imong mga pulong o Diyos. Unsa ka manung danon di ay kini sa among kinabuhi. Gamita kining maong ministry sa pakailap sa imong kamatuoran, pagsangyaw sa maing balita sa kaluwasan, o nga kami o Diyos magpahimuslon, magpahimos ni imong grasya nga way bayad. Bani kami sa pagbugbuwag karong adlaw, ilikay kami sa mga kabilinggan, mga kadaot, dada kami pagbalik ugma, nining dapita aron kami makapadayon sa among spiritual momentum, kining tanan namong ipasalamatan sa ngalan ni Ginoong Hesukristo, among bugtong manluluwas. Amen.